Mga buwak sa Bukirang Barangay sa Dakbayan, Sugbo, sugod nang gipamalit sa mga tao tungod sa mas ubos nga presyo. Anang report? Sa display area sa Bukirang Barangay sa Malubog, available na ang nagkariang mata sa buwak nga gikan na usab sa mga mag-uuma sa dapit. Sugod na kinigidagsa sa mga pumapalit kay matod nila makasuroy na magka-timing usab sa pagpamalit og buwak nga barato. Sama ni Kapitan Lulu Ramirez sa Barangay Santo Niño nga nangumpra na og buwak. Pamisa, the most important thing, pamisa ta sa simbahan sa mga kalag. Oo na. Kani among pag-anhi karon, mamalit og buwak para sa tong rosary. Kadambi gabi nag-rosary sa barangay. Suma ni Charina Kalutdot nga direkta gikan sa umahan ang ilahang mga buwak maong barato ang presyo ug pwede mahangyo. Kining buwak ka moms nagkandidat og 250 pesos ang bandol. Ang biisyo o dagkong krisantemum, tag 200 ang dosina. Ang spiders, 280 ang bundle. Gerbera o African Daisy, 150 pesos ang bundle. Aster, 200 ang bundle. Rose, nga walay tunok, 250 ang dosina depende sa size. Aduna sa bouquet nga tag 500 pesos. Medyo okay na sir kay pero lahi ra jud sa una nga pandemic kay ang karon kay wala namang gud kaayoy nananom tungod sa gastuhan ba. Kay wala na ikagastong mga tao sukad pag pandemic. Gipanglantawan mo daghan ang mga musaka sa bukid aron mamalit og buwak sa moabot nga mga adlaw. Sa Pikasbahin, final na nga sirado ang mga minteryo sa Dakbayan sa Sugbo-sugod sa Oktubre 29 hangtod sa Nobyembre 2 apan pabiling hugtan sa Cebu City Police Office ang pagpantay sa masamang aron siguradong way makalusot. Maintain lang hapon nato ang strength dito because it's already laid down whether na ay mga tao. Kauban si Cleofer Lumayag, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak.